Kapitan Inteng. Nagloko na ito ang driver ay. Nakapaigid lang nga rin dito kalsada. Busin na anak pala. Makaungit ako. Apay aya, abusin na kaabusin na. Kat nakapaigid ak nga rin. Bumaba ka man, sino ka alastog ang driver? Ups, up, ha? Anya lakit to'y kumpare kun aya. Si Kamu gayam. Wen paray. Hapay, dinak na bigbag. Naka-helmet kami. Gamit motor maon. Wen na paray, kagat-gatang ko dahil to'y paray. Kaipalastog naman. Ops, ha? Di mo aprosan paray ang mga numagasgas. Mapana ko na di barangay hall. Ilugan ka kumangam. Ngaman niya. Daan ka matan a kapitan, paray. Kat kabarbaro da ito'y motor ko. Naglastog ka. Sige, mapana kon paray. Nay, apa yan nga, Chay? Saan mo ito niya gandar da ito'y motor mo? Nga raw. Ay, napirdain. Ay, saan? Agpaparaw laang. Kasanuta nga yan na makapan iji barangay hall, Chay. Iso nga raw. Sa pagpamiting ni Uncle Ita. Padasan tapay apa andaran, Chay. Parang mayatan, Chay, paparaw na. Sige. Ahem. Bang! Ay, sauce. Awan lata. Minsan pa, Bang! Ay, awan lata, Chay. Saan niya gandar? Ha? Da sumungad ang motor aw. Kasla ka barbaraw. Ha? Ay, why? Kita lang ang makita na ita motor ah. Nga! Ay, nagwapaw. Nagpiksa mo itong tipusina na. Makapatiti lang. Apay nga taanas kanya kusina. Sino nga taday tayo? O, niya nga. Nimot kayam tataba daw. No, tatapa daw. Nagwapo mo tunday ta motor baw. Ay, Barbaro nga men. Akin motor day ta. Ni Chip Kwarog. Saan niya gandar? apay ngay ngarot nga katawa ka, tataba daw. Sapay uray mo lang itangad-tangad ti panagkatawam. Mangluglogo ang ngarap. Ay, saan ka lako man na si Mardang? Sapay nagpigsa ti businam. Nangarudan. Ay, tatapa daw. Mabalin na makilogan kami langin kini Chip. Mapan kami di barangay hall. Mabalain? Ay, sana mabalain. Nagkuna mabalain. Ha? Apay ngay asaan? Diyak ang hiluglugan, itidaan at at tao. Yan. Kita kayo. Ha? Napanas. Tugay. Kukuam day ta motor ngayon paradam dito sangwanan ti Tersenak, kabadaw. Ay katuan mare. Barbaro dayta, nagsilang. Madlaw nga ro da barbaraw. Inkasko ko naman. At dagayam kwartayaw. Ipaspasikat ko lang, mare. Ay na, narigat tinapasikat, kabadong. Kaya't ko nga ron niya apalan dagdag iti tattaaw. Kahit adon tinang ipasikatam. Ay katuan umapapalan ni Parenteng. Impasikat ko pa yan kadag iti tanod. Nuok uko din ni Kwarog jay motor na. Inlabas na dito Tersenak. Daan nga mina, jay motor na, bulok. Dandan ni saarin niya ganda. Ay, naimbag ka pa ata, kabarbaro ta motor mo. Ay katuan maray, inak nga runan. Papanam ngay. Ay kat inak ipasikat na ita motor ko kakaiso na ka barbaro. Aguli kayo tanaw, tamang rugin ti meeting tayaw. Oy, agulimag kayo na. Ni, dapay lang agsilsilpon dita. Idulin niyo ang kita silpon niyo. Tapatag dito ang pagmimitingan tayaw. Nagulimag kami, kapitan. Ano day, Jay? Ayan. Nagpapas sa motor, kapitan. Naglukon, tayo na nga da meeting tayaw. Ay, sos! Andamanan, kapitan. Sos. Na naman, ang subli-sublay. Kita nyo na sino? Huwag kapitan. Kapitan, limat gayam tatabadong di ag subli-subli ang nakamotor. Lastog day dya akong parik.
Kayat na tayo adisturbuon, Kapitan. Awan maaramin na nasayaat. Kat no sinardengan na kami itiigid ti kalsada. Kastala una iti panagbusina na. Kat oras siya. Linabsan na. Busina. Ay, saan arumbang ay pasikat na jay barbaro a motor na. Ay, sana nasayaat. Ay pasikat ti kasjay. Nakagatang la iti barbaro, pasikat ay. Ay, kay jay manon. Ay, sus. Limabas manon. Luk-luko talaga day taataw. Maray, gumatangak man ni tinapay. Mabit lang, Maray. Atoy, At ito'y matibayad ka. thank you. Ay na, nagtapok ang dagito naka-display lakok, Maray. Awan nga paiso. Di mo pa'y mapunasan dagita lakom. Ay na, minuminuto apong punasak. Natapok at agsubli-subli mo da kabado nga agpatpataray iti kagat-gatang da motor da. Naglastog. Ay, uray an-anwa maray. Tabarukat nga rodya motor na. Uray man, rumbang aya nga ipalastog na. Sa bagay Ado ti masuron iti kasjay nga raramidon na. Agpapapansin. Oh, anyang ay. Mangantan tuyang. Rabeen, apay nga itakala ang asumangtay. Nagmuturak nga raw. Napan ka man ang nagpaspasikat, di ka lamabain. Apay kumaamabairak kat kabarbaro nga raw di motor ka. Ay na, awan maaramid mo anasayaat. Nagadon ti agrekreklamo iti daytang aramidom. Asinaw tagreklamaw. Ibagaman tinaganda. Ni Marikwanang, Asino pa ay? ni Kanupay Kapitan. Na, apay nga katawa ka. Naragsak ka, nga ado ti maperwisyon. Apalanda kong dagita. Naragsak ka, nga apalanda ka. Kate! Ha? Di ka na kuman inik-ikan iti kwarta nga inggatang mo iti motor mo. Naa, makababawi ka pa'y aya kat nakagatang akaun. Nagkari ka sakbay aginatang mo day ta motor. Naa, Asaan ka nga agaramid iti kalukwan? Angam apay ngay ita, puro kalukwan dar aramidaw. Ay, aldaw, kaya ba na? Nagmayat iturog ko. Ay na. Inteng, agring kan, nakatimpla akon iti kape. Ay, bayat niya green doon na timpla ka pa. Na! Na. Nakumpari mat abadong dayjay. Ay, nagsapamatan nga umay mangayabken ka. Ay na, mabangbangutak sa matan. Ay, kumpare kaya, pastra ka Ay, ingka madlukatan dyan daw. Gupak pa'y sakbay nga agsaw ka. Sige. Mabalinan tagsaaw? Ay, gure ka. Mabalinan? Ay, una yung ngamin tibig. Bigat nga umay kagpukaw dito yung balay. Kaskalan na pukawan, iti milyon. Ay, kwa pare. Talaga na pukawan, nagpare. Anya tinapukaw. Ay, gupak pa iti ka pa. Gusto mo na pare, igop ka mat nga igopan. Anyat na pukaw mo. Di motor ko, pare. Di ka barbaro ang motor mo. Uwan, pare. Di mo tumot namin ipa-apros kanyak. At sa magasgas. Uwan, pare. Malagip ma, di pinangbusbusin ng kanyak iji-igit ti kalsada. Uwan, pare. Ipaspasikat mo ngamin. Kabarbaro ngamin, pare. Day, takay. Ang... Tinakaw na idirabi pare. Kita niya nga ron ti aramidin tayo. Nas ka na maisubli kanyak di motor ko, pare. Dungdung wag na dya motor ko, pare. Amok pare. Mas dungdung wag na dya motor ko, pare. Ngam nituyang ko, pare. Kit nituyang mo pala ang ati pagmotor mo. Ha? Nila ko matuyang ko na tinakaw na, pare. Na! Ura imbatid ako man di motor ko, pare.
Ada kanumot meeting yu ken ni Kapitan Kwarog. Wan kagawad. Matuloy ang timiting mita. Sana natuloy ide. Sana natuloy taimay nang disturbo ni Kabadong. Ay, pudno day ta, kagawad. Awanan ti mang istorbo ita. Ta natakawon di motor ni Kabadong. Wan nga raw. Idila ka nurabi ka ta natakaw. Kasanumot nga may. Ipalpalastog naman yung motor na. Huwag nga rod Sapay kumatay sardangan ni Kabadong tagpalastog. Awanan. Sana na makapalastog. Tawanan ti lastog na motor na. Natakawan. Anya ti ko na ni Kapitan ni meeting tayo, Chip. Saan mo anangag? Subaling tumat nga minti raramidam. Nangagaw ngamjak na awatan. Kunana, nasken nga grunda kan agridam tayaw iti rinabi ay. Tapno matilew, dyan ang takaw iti motor ni Tata Badawng. Ay, kasta kaya? Wan, inton maminsan man ngamin katagdangag ka, no adamiteng. Nagtuglo pang raod. Si kamot nga main, dahi talamat maturog ti raramidam. Hoy, ganay, agring ka man. Hoy! Di nakman gaya makadwaanan nga grunda, tamat maturog ka may. Dagiti kakadwata nga, Chip. Hindi sa bali apurok tinagrundahan da. Ha? Ay, iturog ko pa, Chip. Bumangon ka kitain. Kaya't mata ipulong ka kini Uncle ka. Ha? Agring ka. At danangag ko nagkarasakas. Alutit lang da, Chip. Hindi ta. Nagdalikap-kap kitain. Ay, bumangon kang kunak. Ay, niyamot da ito'y akadwa ka. Kanayo na maturaw. Ay na, nagrigat talaga tagtiliw itagtatakaw Kabadong. Kasanaw ang matiliw da. Kat matmaturog ba't dagiti tanod iti rabi eh. Nagkuna. Ada na kay baga kanyak. Ada nakakita kadakwada amat maturog da. Ni kwarog da ita ukod iti motor na iti kalsada. Ha? Ay, kaya't ko kumatagkatawa, mare. Agatawa ka lata Diyak nga rod makakatawan, tanatakawan di motor ko. Ni? Ada lumabas ang motor. Dua ang lalaki tinaglugan. Ha? Ha? Di motor ko na niya! Ay, sigurado ka? Wine! Isaw! Ay, kamatag man kinay! Ay! Ay! Kasano ka matam ngay? Kwaraw ka! Kamatin ta di motor ka! Ha? Ha? Ay, kasano ka matanta? Katsan mo't nga agandar da ito'y motor ka. Ay, kat pagandare mo na! Saan nga rudan nga agandar? Ha? Ay, isak man timang diskartay! Ini. Anuam da ito motor ka? Pangkamat ka! Ha? Nagpartakan ni Tata Badong anang ituron iti motorsiklo. Ay, Tata Badong! Ay, nakamatamot di motor mo, pare. Ha? Naalam, manipod ka dagiti agtatakaw. Uwan nga rod paray. Yan. Agyaman binulod ko nga di motor ni Kwaraw. Imbag tayong pabulod na. Di mo mat na usar. Ha? Saan? Kat no binagat mo di motor ni Kwarog. Ang kasta una ti partak mo nagkamat ka dagiti agtatakaw. Kasta ka di paray. Apay, jak na lagi pa naaramid ko dahit ha. Into no maminsan, likli ka mo, ti agpasikat. Tapno saanan ang maulit ti napasamak iti motor mo. Ay na, Tata Badong. Pasimple ka lang amin. No adaman nagatang mo abarbaro agamit mo, saan mo nga ipalasto? Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VG Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo,
EMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday toy nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.